Hi guys, sama nang dagi basher ba mi guys kay hugaw ko namang dagat. Si kanis nil dyan. Ani hugaw koan. Hugaw utok. Gaghugaw taras utok ni dyan. Nga anta guys ang namin ang pagkain. Karlan ang kapughad. Kawa lang. Guys, good morning guys. Sama nang guys. Dag bat. Dag. Ano lagi nagdagat? Amo sa gud basin kita mo. Wala ko sa manong. Des lagi nakakuha ko ito man ang taas lagi nagbukton. Na agwakit anda na kay kuan. Na lagi. Parang tawo daw ni. Takot naman gagdagat. Kita ni alinikad. Ari katamak ari nang. Hindi gud man ang itag naw. Dito dapit. Takot na magdagat. Wala gud dito sige. Pero yan ito yung uha. Di nakama oh. Ada maagna. Wala kain? Di nakama oh. Mutama kong bato. Wala naman. Video ka na? Mang kahimlog dagat. Yung awa. Dako nagdagat eh. Si manong ka ni kamao. Ay, nira ba dapat tagpuan ang bat nang dapat isa. Bat ka. Oh guys, so nice ka sa tanawon eh. Uy, nice yung tanawon ang kas dagat. Dari jud mo lang, lam na lamang galing. Lam na dari bat na ni dapit eh. Kuan, tagbot. Ha? Naman. Hoy! Di ba na ka maglakaw? Sa bato, dari yung tao. Kita may bat guys, kaya igasa ko ng manong. Ganun, zizagbat no. Kagahi. Wala, lagi lam na. Katubras pa ah. Sa doon tataganina. Wala ada ni binagtago. Kani. Yung ginoo parag bato kita hatag yung tago sa kabuo. Guys, nagat na pala sila. Tangan lang dyan na. Wata na aninin mo na. Kalau makadakag itang krisko. Naman na guys. Okay, dagat mo lang. Ibasa pa rin. Ang dagat dari kay limpyo ni. Diba jama lamang kanil dyan. Baho kag kunot. Baho kag kunot. Ano man, dasag dira na, kula bra.
Kakang videohan. Ang samang ka. Sa matuwa na cellphone. Isa. Ako na. Ako na video. Wait siya. Ikaw pa sa to kay Pahigda. Pahigda o ipakuan. Taas ng buka. Duwa sa kong Pahigda. Mat mo na. Pahigda na. Kamarag na. Kamarag ba na? Nagara. Diba mo naman pa? Pahigda na po. Uy, hulig sa kamong dagat. Hulig sa kamong kaluan. Ako ba yung ito? Ito na. Ini siksi kamong kuan. Siksi kamong kananing langoy ko mo langoy na sa kapulin. Ha? Bagto nga hawam na to. Hindi lang hawam na baro na. Hawam kang gabi. Ano? Bangang. Marang sila dila. Ay, may indogay man. Na? Hi guys, sama nang dagi basher ba mi guys kay hugaw ko namang dagat. Si kanis nil dyan. Ani hugaw koan, hugaw utok. Gaghugaw taras utok ni dyan nga anta guys ang nami ang pagkain. Karlan ang kapughad. Kamu lang. Hi Niljan. Siya pili dito Niljan? Niljan basher na Borato vlogger. Ang hugaw na utok ni Niljan mas dagat. Hugaw ko namang dagat. May pag nakangari-dari. Na ang kagawa ng pating tanawa. Hugaw kag utok. Ay mong utok may hugaw. Manang ra ba gibas? Ha? Ari na sila. Anta. Tarbay ginamas ang lamia. Liga ng dagat ro. Gaya umboy oh. Ha? Ugay. Ano ito katubak? Ano ito nga ito? Ha? Panis na. Dati mo ito ni kagihiro sa langit. Ano, ligo mo sa labuntang, di ka dagat? Ha? Maligo mo. Hindi ka mahalaw. Pinara ka oras, pwede na ka makuha. Maligo. Ali na M! Ano dapat dito? Kako.
Dah, ito na. Ay, sasas dagat. Ako. Ini sige mo. Kanto lalili dapat. Ha. Likodan ang naibay para. Meron sila man ang dapat. Wa. Nana na ito. Mau. Doon mo game dali. Dua na basketball na adon. Adon mo sige na dali. Ha? Entah nang hadapit Indo katong nang dua sa adon bakit di ba? Yes ba? Itong na private nga agi. Punta di sila sa ano si Buboy. Iyo. Kung pagligo na natin lagi tama. Aha. Pagligo lang. Okay lagi mo naligo duha. Mana? Ako. Mahaw kami. Wala mo ligo. Emang ina ano ah? Ako naligo. Ako na. Ano ka jangan ketemu ya. Sangko. Ah. Coba lah. Berapa yang paling po? Sabi Ako na ba? Ano ko? ano ka? Yun, hindi ko nabalik po. Lalublob na. Baka na, lalublob na na. Hapon di man. Ha? Hapon di. Hapon man, init ang dagat. Bali na, pagkalan. Ang paguto. Lumaho. Kumahang. Laluto. Kamu tagbasan natin, kaya huwag ang dagat. Isa? Kamu tagbasan natin. Kay, bas, kay. Hugaw na sa utok na lang yung hugaw. Ate doon, kay bas, yung tunahan. Bas na nang. Bas na diha, dala rin ba ito gamay? Hi guys, nardi ko i-share ninyo ka ng same imba kay Givash. Napos sa ibasar, dapat ibasar sa manang, napos ibasar sa MM. Kuan, gingnan siya guys nga. Gingnan dahil siya guys nga kuan. Istrikta sa kuno sa imin, ja mo ko na mahalin kay gusto po kuno, ja gingnan siya nga attitude jud mag-usab kaday kay di maayo. Nangyayari siya guys, si Ruby Jumangit. Ruby Jumangit ang nag-iingani dyan. Kanay si MM, kanang madam, di na siya kanang suplada. Di po na siya kanang naay istikta. Butan mo lang siya kanang na. Timing na to sa ang video katong biyahe mi og kuan, Alicia kay. Alaba di diyang dyan. Kani amang bagong driver kay, aram man ka jukir ba, gajagaan. So, ganahan po kong kuya kay parang gusto siya magjajaga siyempre ka nag-drive para malingaw ba kay patsig makatug. So, managi kaingan nga sa po pang bash kay basta mo kailagan sa po yung mga tinuod nga kuan kananay mga batasan na ni mga kananay hang mga anak dya. Butan mo na si dya. Di po na strikta. Kuan naman dana ni dya guys kato nga time nga ijang gi tubag-tubag ang driver nga to. Grabe ka joker man dya. Kanang ija jaga ra na. Kanang binuang ra na. Dya. Ibo ka nga wa mahali kuno mahalin. Dugaram tanang nahalin kay na may naman sa pining angay na ni dya.
Ang problema kay dili sa ganahan pag magminjo. Wala nga kuan. Mo to ang gi-explain ninyo guys. I-explain ako kay kaya bari po og kanang naay istikta di mas isa istikta noon. Nawa guys ag duha. Taras lang. Ako tigis ni Ja, gamay. Ako tigis ni Ja, ni mo ni Ja. Ako tigis ni Ja. Kasi ni mo ang sinagot kami sa is. Unat Manila ko nagpatuloy ng pinyon ko diha. Moto nga sa is. Logika sa Manila dapat ko rin siya. Kasi kami pinyon diha. Sa marites mo diha kay pang para ba mo gibang washer ba mo. Kaya ata paling kami rabi. Iba so nang jacket nga pang tuog naman eh. Spaghetti ra. Di ko kay kitang patanan niya mong dagat anil dyan ah. Lumos ka na dari. Ay mong giba siya manang hilen? Hugaw ka mong dagat na Hugaw kag utok ha. Ana. Ana ang paa. Kita ka sa katinos dagat basig ka kang pikhan ron. Tagtanong kang ni maruka ka. Si hugaw. Aghugaw na si mo utok. Ano tinaga? Di ako nanghilin na. Ay nilaban kong mananghilin kay ako sigihan ko niyo. Basi di ra ko mo react. Si manang yung hilabtan nga manang hilabot. Wanga ka. Asa aghugaw diha nil dyan. Kita ka na niyang legs. Kita sa dagat. Kita kigo. Asa aghugaw na si mong utok. Dara imong ibas. Manang tirahay manang tirahay. Hey, hugaw puno-puno. Maghugaw na nasa utok sa tao. Mga hugaw mang dagat narang tinawa. Tara ay memo. Tara galina. Ay lango yo. Panawang bata Tawa wala mong bata Aw. Bata mo bunsin. Tawa naman ang ipakita imong pa manang. Oy, paapay mo. Kita sa kuan kita sa tungod sa katinaw sa dagat sa ino ni maghugaw. Hugaw dan eh. Ano pa di bas ang jacket kay pangtuog na ba ni? Ay. Ora na tinaw ka jo. Kita kay mong tingin mo pa. Dito ka jong paa, tanaw ng paa. Ano man ang hugaw dagat? Ingin man mong hugaw dagat say hugaw na hugaw kay naibay. Nang Boracay naman naibay ka namang mabay naman yung mga siptik tank uy baka pagauwa lang mo Ang dagat tira mo abot sa among bahay, hiladura. Tang kaugalingon da na day mo tani Siptik tank kayo mo da grabe ka lang. Kabuk-kabuk sipit. Tulo ka buk siptik tank diha tulo. Usa sa kuan, usa sa dako kadto nang para sa paligo unja ag sa tae lain. Tulo tagsa. Tinawa Tinawa manang. Wa ka magsandak da maitom sa kaday. Alin dyan, hugaw ka dyan mong dagat. Tinaw, kita ka mong simod-simod. Simud. Manang. Yay! Kani ating bisan ka atong kandahan sa TikTok ko manang hello. Pas manang kay wa ang putig buhok. Tugnaw. Naman, paano? Amo na gingan nimo og hugaw. Yung kapay mo utog na manang imong ibas, gamang dagat. Ako ibas kay lubog ka na dari, lublob ka na ron. Pero asa lang palibas kay patog naman, di ba pangligo. Basil po